Madre di Cacao, ang kahoy nga wala kaayo mapusli sa kadaghanan. Karon, atong tukion ang importansya nganong gimugna kini sa atong Ginoo. Ang Madre di Cacao, usa kini ka kahoy nga lumad nga nagagikan gyud kini sa Jamaica. Ang yang origin dayon gikan sa West India o sa South Africa. Ilado ni sa probinsya sa kalungsuran tungod kay kini usa ka gamit nila nga simple alang sa ilang pagbutang sa mga utlanan sila mga yuta. O tungod kay gitawag kini quick stick kanang moturok diretso, dali ra moturok simple nga sanga. Ila kining gihimong live kaning poste sa ilang mga kurat. Mao kana ang Madre di Cacao kay ilado. Sa research namo sa mga organic, ang Madre di Cacao para sa kuha usa ka importante nga kahoy nga gibuhat sa Ginoo. Gitawag ni siya og three legumes, leguminous tree o ang leguminous tree compare na siya sa lugar sa mga beans nga naghatag siya og sustansya sa yuta kay naa ni siya NFB sa iyang gamot kanang gitawag og nitrogen fixing bacteria naa siya. So mo inana siya ka importante sa modern karon nga panahon man gani. Sa ubang kalibutan nga dili na sila gusto mo gamit og chemical fertilizers, ang Madre di Cacao or Gliridia scipium ginagamit nila ang dahon, ang iyang panit, ila kining gi-pound or gilubok. Pero karon sa modern doon na naman tayo mga blender, gigamit nila ni nga pestisido pamatay sa mga insekto. So ang iyang kinabuhi ani duha, ang sexual propagation ngay paag sa seeds tungod kay kumpleto sa growth system na siya anchorage root, tertiary, secondary o kaning iyang mga root hairs taas kay sa kinabuhi. In fact, bisan pa siguro ko sa ka-century mabuhi ni siya. Dili kay kuan siya endemic gini sa tropical countries, lisod ni mamatay. Ang ikaduha nga medyo dubo-dubo ang iyang life cycle katong asexual kay sa dihang gilagdok siya ang iyang gamot medyo wala siya anchorage root nga kung dunay mga physical o mechanical injury dali ra siya matumba, dili siya ligon, so matumba siya, dili siya ma-regular mo nang cause, although dali siya mabuhi pero may causes nga mamatay siya sayo. Ang Madre Cacao gitawag ni siya nitrogen fixing tree. Mo produce siya og natural nitrogen sa yuta, meaning to say once itanom nimo, i-intercrop nimo sa ubang mga tanom, dili na ka mo palit og chemical fertilizer kay within sa area nga gitamnan mo Madre Cacao o imong gi-intercrop sa mga tanom, nag-produce ni siya natural nga nitrogen. Ang number 2 nga importante, mao nga nag-emit ni siya og natural nitrogen sa hangin. So angay gini siya itanom kay ngano makahatag kini og kahinlo sa atong environment, maka-fix sa carbon dioxide, mga cadmium ug mga lead nga gibugas sa atong industry karon. Aduna di ay dako kayo nga katuyuan ang atong Ginoo sa pagmugna ni ining Madre di Cacao ug kana nagpamatuod kung unsa gayud siya kagamhanan. Genesis 1 verse 29 says, God said, "See, I have given you every plant yielding seed that is upon of all the earth." Kini si Aegis Antinais Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili kay kini tipik sa balansing kinaiyahan.